3, 2, 1. Ganyaw. Siyak ni Ingo. Ingo. Siyak ni Inga. Ingo, Inga. Nakalinggaw at asawam. Ay, siyempre, at damot. Paano? Damot Asabong sao. Mga manuta. Mga mano ti karkulog ti asawam. No, bilang talaga. Man. May salam. Ay, salam. Sa kapay naging dibila. Mano tawon ng kalinggaw? Siyak ay. So na siguro. Ay, Uncle. Wow. Nay, aparat ka, sino ngayon nagpantay dyan, ikuha tayo, kampu tayo. Soldado. At tuko kayong At beng. tumulong kayong beng ta nagbayad tamot naging trans tamot naging jada Jericho. Tatane, tagay video tayo, tano, napintas tip. Mano iti tawon mon Uncle Ingo. Siyak. So naman din. Sika, mano ti tawon mo. 5, 6. 5, 6. Oy, Bombay. 56 mound. Naina, nagsapa ka mo na lungtutal. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. 5-6 bangkal. At One. napalak mo ang 5-7. Ay, siyempre. Wala. Dago sa nga, sumumbat ka. One. Ayan. At trabaho na ang kalinggaw. Ay, agda mo baset. Inya abasay. Driver lover. Ay, driver. Ako mapapasitan na driver lover ni Magbalag. Wow, Basta driver, sweet lover. Inya drive mo, Uncle Ingo. Tricycle. Ay, tricycle. Wow. Amo kaya tikaraw. Araw? Wow. Oh, amo kaya na dyan. Amom. Nagitagtartrabaho ti Purinariano. Ada na kayo dajilikudan kwartan. Wow. Yeah. Wow, tapos atapay. Hingi na pa'y pamasay na. One way lang. Tapos ang kada punpun, ang sidaka pa'y timanok. Apay ya. Siyempre, iso na agiyawit, ang gaganda ka manok, lirong tayo bangkay. Uy, nakayawit ang kasya. Di na kaya nilanay ko nga. Di na kaya nilanay ko nga si Daon. Apay nga dati manok inyawit mo, nag-good-good mo tao. Nagkapugaw niyo pumpuna. In-catch ko nalay ko. At tatangkal Ingo, naka-asyak ni Auntie Soleng. Yan. Shakmat ni Auntie Col nga ingin. Apay tantikal. Auntie nga kaupukol. Angkal, ti mabuyam tatta. Taramidan tayo comedy niya. One. Amin nga ibagami ang aulaang. Joke lang. Joke lang. So, ibagami nga gwapo ka. Joke nilaan. Ang nila. Ayan, tatangkal at taramidan tayo. One. Ready kan? Ay ko, padason na. Padason. At Apay, tatangkal. yatap aputum dita. Ay, hampo nga pag-intirisan data tatamag kastak pakadakdakkel pa eh. Ingay, nakita na ka lang, kaslalintag mo ta. Ni imbal dati dito mo. Ay na, Ingo! Nabagas mo ta! Ay na! Ay na, makapagkula mo lang ang titugay! Tugi tayo. Tugi tilawa! Apaya kasi kadakal. Nangay! Kasjay karugit! Ayan, akal. Atoy, akal siyong kami ni Ingen. Iti may isa nga Ilocano song. One. No inya tinigamak kinyam igamam kiniingen. Mayat ka. Lukas pangarigan Wala kinulong. damago pa mayat ka. Ay ko, wena? One. Lukas pangarigan kinulding na taulong, kulting mo dati ulong. No pinungot ka pungutab mo. Tapos, No tinapis ka tapisan mo. manipot ulo, nga agpapababa, Kasi ang kalingwa, manipot ulo, nga agpapababa, Naalam mo naman. Kumayat dati ka lang kayo managpadigaw. Nabagas mo dati yan eh. Kalabinalay nga suman. Kanayon. Ay, kanayaw, nautog mo takarkar mamangaraw. Ayan, obeng at pakasya kayo na tada Kasi videos kayo, tayo dito. Nalala, matrasa mo anak ka. Ay na. Alay, sige. Igaman nyo, mabalinda kang igaman ng kal. Basta, awan ti Manisha, basta kay ayam tayo natatangarabi eh. Maestro. Aguri ka. Apaya, Nagdakkel mo dati kalyuti, dakulap mo ni. tukak-tukak sa habaw. Awan. Basta talaga Ang tinagagal. nakalyo dati, tukak-tukak nga nagtuloy. At ato niyo, Oh. natangkan dito ang kal, ay nadelikado ka kasi siguro data. Wen, magtiktigur-gur ni. Ay naapaw. Jay. Ay, kakakasjay mau. Naina, numalpas ka gaming agkasjay ang kagbugbugaw, mapasma. Isang hagdi kita niya kararubos. Alay, sige, maestro, pasok. Medyo iwal-iwal na sa alam mo ang galing ko.
Napanag na pa siya, iti bakla. Napanag na pa siya, iti bakla. Napanag na pa siya, kunara, ay inggo, dumarot ka dito'y inggo ta at tugaw ka. Tugaw. Ayan. Buludon mi man dagita tugaw yung ubeng, Isupli- tungo sa isuplimin tumo laang. Ayan, sige tugaw ka Uncle Ingaw. Sit, sit! Okay, play that, play that. Pampali ng mga aso, animal ka. Alay. Ayan. Sige, Ani Suleng. Ready ka Baka, ng kan. baka paal-al ka may Ingaw. Ay, maya na. May sakal naman. Sige, kasakal ang juwa. Alay, managpadigo ang matingganam laang. Hindi ka magulo. Juwa ni nga. Nagwapo ka ng adamag ngel-ngel-ngel mo ang Hindi ka magulo. Akaw, julo na. Ay, mababay na. Hindi ka magulo. Ay, mababay na. Basta. Hindi ka makulong kumala. Ay adayo ka pa ay ayatan. Hindi ka makulong ay Ay, aguray ka, Suleng. Aguray ka. Apa ya? Ingo, kunana di kansyon iniga makulo apay nga ta walyo-walyo mo data ulaw. Nagmatism na sika. Ikan naman magkindem. Ah, kindi ay data. Kabagig lang neta. Ay, bagim laeng. Apa yan ano datoy niya datoy? Neta, kada ito biging aging lang. Aking kindi. Kindi wino kabay. Alay tay birukang ka ti akot-akot damdaman. Inya di babati ulo ng kalinggaw. Babati ulo na. Babati ulom. Ay ka dajay ko na dajay dito. Ni data, medyo No, nalawa na. mo to, data nalawa. Dati dani men Yeah, nga ni may may sadangan mo to na. Nalawa ta pangawida mo na. Medyo malilis mo tamugi nga na. Dito ita. Dito Inya tayo. tawag dito. Mogi. Aan nga mugeng. Inya. Dito, yang-yangan. Dito ita, yangi. Yangi. Okay. Inigama. O, ingin, hindi kita naman na may sa. May sa May sa ulam. pa. Inigama. Muging. Ay mababay na. Inigama. Muging. Ay mababay na. Inigama. Muging. Apay tayo na niya naramig mau. Ingkas niya ko lang. Amay garot na tiniplak na. Pasilaw. Law-law ami nang iguyot kinyamo tanaranggas ka mal. Inigamak mugeng Gabi ko na. ay Kasta. adayo kapay ay ayatan. Inigamak mugeng. Ay, aguray ka! Apay nga ta pa mo kinurusan ng tabugin ko, apay agbunya ka! Tamo na siguro punya ka. Nakarit mo dato yung inggaw. Inya ti babati muging ninggaw. Karabukob. Karabukom nga sigutan. Naina, 56 anyos kan ro inggaw. Ag sasanga taur mo mom, di ka pa'y ambo party pagpagem. Dati ani agong, dato'y agong. Ang kita tayo agong. Agong. Mayat Babati mo agong na. agong. Naging marit agong naman tundiris kasi lang si Pitiluro. Mayat. Inigamak ako. Ay, apura. Aguray ka man sulit, aguray! Apa ya? Nagangsag! Imbis buka tatay. Napang ka nagpawi-uy niya. Awang. Apay ngorta. Punasan. Nagangsag! Pamtin ta, pradin ta punasa. Punasan na Oh, ninyo. krada. Punasan na. Basta. Mabalinaw. Mabali na. Ay, namo nangkal. Oh, away. Mapalinig ka. Nakapot ka tayo. Kaya di bakla. Nagragsakan ka Oy, sa... nalumot. Naloy! Nabagas na tao. Alay. Tatay agong. Agong. Inigamak akong kunara. Ay adayo kapay ay ayatan. Inigamak akong makatugtugkong. Alam niya, tibabati agong ni Inggong. Ay, ka siyempre, dajang iwat.
Ngiwat ang mabalin, alang ang kawalong dati ngiwat ko, mati. Ay, kada bibig mo. Ha ang Ah, mabalin, timid ito. dati tayong timid. Timid. Apay, pay suingay. Apay yan. Na amin nga buhok talaga kat agpuraw. Ang ganat timid, agpuraw na na eh. Ate timid na ti may stress, Well. dati siya. Kasama Gamitan. dyan, ijay ngayon na nga ta, agpuraw man. Indak mo. Dati kami ni Sutikwan may bababad, siyempre ano agar-arab nga kasta. Maup-upran. Tinangsel, tinaga talaga nga pumuraw. Kasla na bleach. Inyama din nga nagsikin nga gad. Kunjak amo na niya arabon na basta may bababad dati may uber gamin ito nga may babad ang Kita puraw. sa magbakit di sa'yo na. Di ba ante? No tinangisit nga bato kat may babad. Di ba pumuraw? Oh, win ka no. Oh, Magkasakas timot. Na. Na? Adang kel ta medyo na upgrade pa di jay. Apay nakaramang ka kasyayan. Ampay. Apay nga tamang. Yung iso'y bagbagada, di sumag ko na. Ito'y tayo Ini ka tinig. magtibig ay mababainag. Ini ka magtibig ay mababainag. Ini ka magtibig kunayaw ay ada yung kapayayatan. Ini ka magtibig ay mababainag. Neng, sabay tumibab. Anya, di ba ba titimid ng linggaw? Dati mo, susok ano, tuhog mo. Dati, asawang bigay. Dati ti Mrs. Mau. Dati ti Mrs. Aan. Lumabas tayo ni Jelat Tabarukungan. Lumapas sa'yo. Lumabas tayo. Dito tayo ani tenged. Tenged pa timi, tapos tenged. Baro kung nga ako sa kanya mo, tungod pa. Tenged, Oh, sige, isa ka ng tema. Ilig ka magtungod, Kuray, napinyo nabagkalan na mo. ay mapapainap. Ilig ka magtungod, Ay, hold, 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 hold. inarye. Apay tayo inarye, umungay mo, bes. Animal ka, nagado nga pa'y guyod mo gamin suling dato'y pa'y factory di pay. Abo na unay kay ngargaryot, ikamam lang. May magkayam no nakastibok mo. Ito pa sinabangs mo. Oh. Alay, inigamak tenged kulala ay ada yung kapayayatan. Inigamak tenged Ustaw, ustaw. mababainag. Ano yan? Inya ti babati tenged. Barukung. Parukong, alay tumakot tayo garuton parukong. Antay, nadaanon na dati pagbibiyak ti ubeng. Ikaw, pili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly wino tire black. Ang pili ka kano dyan. Tanawa mo tanong kang ano Kitaan. Oh, nakarga na. Ang ka mga lugi dito yan. Ay niya kulay, di mungay-mungay na. At dati violet na. Ada pa yun na. Okay, siyempre Sumali kaming tikwata, fraternity. Wait, dato'y ti pinadal da. Kita man, kanaw, kita na ulit. Maya. Ang ka mga lugi Tanggal dito basay. yan. Uy. Upa nga guyot dato yan. Ang pili ka kanaw. Inya kaya mo petroleum jelly wino tire black. Okay na. Kinamot ako eh. Sige, ito walang tan. Alay, di tatayante. Barukong, uncle. Noy niya, tinaramid ko, ta barukong mo, iso teramidam, di barukong niingay. Uy na. Oh, Inigaman barukong ay mababainag. Inigamak barukong, inigamak barukong. Agoray ka, medyo rinamas. Nagbayag, Nag-iwan. 1, 2, 3, isa nga pulo nga kasyan. Kasla ka na tayo ang pus-pus-pus nga itinyaw. Kasyan. Inigamak barukong, inigamak barukong ay mababainag. Inigamak barukong kulala ay agayo kapayayayatan. Inigamak barukong ay mababainag. Kami may isa. Tapay may isa. Inungwak barukong. Ungo. Agoray ka. Nalani mo tasungong ako na nalasan. Sige. Inungwak barukong
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, nalmas! May nalimpa pa ka! Pagdaksan, tautog ta ka! Oh, Nalmas anay? tumakol ta ka, babe. Ang talikod, ay, ingay. Ay. Talikod angkal. Talikod, ka. talikod. Oh, dati yung mapukpok ang ubispo. Ang dama pulpak mo talikod. Naina, talaga nautog ka mo. Dati ti pagkapkaputan ni Bako mo siguro. Talikod Iso ba? mapungpungot. Ay, sumango kan ba? Sumango ka ng kalingaw. Inya ti baba iti barukong. Ay, di pelang pospong. Ano yung datoy? Pagsasalatan tilingot. Inya datoy. Rosok. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Datoy, inya Tagalog na. Sikmura. Sikmura. Wow. Inya ti English ti sikmura. Stomach. Istumak. Haan nga Stomach. Haan nga istumak angkel. Inya nga. Dahito'y rusok. Ti Tagalog ti rusok. Sikmura. Ti Wow. English ti sikmura. Indasan. Wan, indasan. Apay ka indasan? Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Iso nga ti English ti rusok. Indasan. So no, katungtungan to ni baka mo ka nasakit na tarusok mo. Bakit? Nasakit ti indasan ko. Unang tulagtay. Ilutong man dato indasan ko. Kuna. Dito Ito tayo yung indasan. Inig ka mang Indasan. ay mababahina. Inig ka mang indasan Oy, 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 oy. ay Kapamumagpitugan ng usok mababahina. ko. Inig ka mang indasan ko na lang ay adayo ka pa ay ayatan. Inig ka mang indasan Aray ko. ay mababahina. Kastalaan nga, pamumagtabyugan dato. Na, nalpasa! Kumilaban ka pa ilak kaya mo ma. Inya ti babati rusok ni Ingo. Ay, ka dito yan na pusunga. Pusong diba daan na dato, ani dato, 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 apo lang dato. Pusag. Pusag, ayan, kita taman ta pusag mo. Na, ka, na mga lamarunggay tay tugkol ko, agugo no piga. Ay, apa yung kamay? Kadagdaga! Ay, nahalang nga daga! Inya, At bakit bulati na? haan, gayaman! Ay, tali. Neta gayaman na. Apay nanano data, butak mo dita. Ay, dati kinakataso. Kinukot niya ka. Wow! Ay niya pa nagdakkel mo tatang aso pa kaslanwang. Sa ngadangan mo. Di ba alin tapata ta butsak mo tiyan ko? May mo data pa nagbutsak mo igid ah. Iti ta pusog. Pusog. Sika ngay maingay. Nakauyaw ka kunam na adadaga na ta pusog na sika ngay na nagaduruot-ruot na. Dati buok na nga dati ruot na nga dati titawag dito'y karog. Karaw, kapit na karaw. Karugtong ng bulbul. Ayan, Uncle Ingaw. Ayan na tayo isang katidugan nga ramay mo. Iso ti pagkutiko mo dito iso pagsukil mo. Among tagkot ikaw. Ay, siyempre. Ay natin yung katitugan nga ramay mo angkal. Iso pang sukil mo Dati pala. pagsukil mo. Ay sos, dakkel mo taning ko niya. At damag-dawa daw basay. Malututana mo ta dato ni papel ko. Alay. Isukat taman, isukat ta garuting ko. Apay taubo ngay mo pagsukatam. Kaway sumalabog ko. Ay na. At tungaw kayo ubay na nag-i-video tayo jilikod. Bakit mo taniin ko niya? Napaw. Iso pagkotikot mo ang kala. Itudok mo, ipulpul mo. Wow. Ay, duwaag. Wow, may ina tapay pilit-pilit na. At hangs na. Ay, na, dapat, adagout mo. Nag-imarmutan niya. Kitang taman ang kalinggaw. Masikog jiramay na siya. Kitang dati si Itikal Kalunay sa mo data. Alay, sige. Kita yung pusa. Inig ka mang pusa. Oy. Naihan talaga yung tribuson na nga kasjayan eh. Ay mababahina. Inig ka mang pusa. Ay mababahina. Inig ka mang pusa. Una lang. Hoy! Ingay! Hoy! Hoy! Apin nga narabitaw! Malaktak kamot, mapanang! Apin nga narabitaw!
Agimar mo niya pa ng kutiko ng akasyay ni Uray Lasimgar. Adaw binyo. Mabaa, masangwanan ta. Masakbayan ta. Inigamak Gamak pusay, unara. Ay ada yung kapayay-ayatin. Inigamak pusay, ay mababalinan. Inya. Papanunod ang ingay. Ay, Dati halos inaldaw ta nagtatrabaho. apaya. Nalawa siguro tapusin mo. Rinapi Kakakutikot. bakut-kutikot. Inyati babati pusag. Kadagin, pugo. Pugo. Nangapugaw. Hindi mo dati pusong pa. Ay, bilit pugo. Ay, basit garo dati yung nataray. Umarudok. Nalain dati nga maruto. Mayat titlog lato, batik-batik. Dito tayo pusong. Nanamatapugaw. Pusong ay sos. May sadangan lang ang Panginoon. Ay sos. Manananawaw! Apay na. Si Babaw. Itakal ko data di bilga na bilya 6. Hindi tayo pusong. Ay na pusong ay sos isong. Ay na. Kalaginalay nga suman na talaga. Ay na po minatayan. Tumawa-tawag ti asukar. Apay ah. Idumudong ko data. Naimas pang kapitigan. Ay, Alay, di hindi tayo pusong. Inigamak Pusong. ay akalong-along. Inigamak pusong ay akalong-along. Inigamak pusong kunara. Nganganin ay ayatet. Inigamak pusong Ay agalo. Alaw na yung namin yung kalbi mo mo. Ay na. ate yan. Inya, di ba pati pusong angkal? Dayan. Inya, di ba tatay? Inya, di ba tatay? Tutling. Tulingan! Tulingan, ay Ate, tugsa ka lang! Ay natulingan. Bakit tuwing ka na madamdama dati tiga ka. Ay atitog. Ate, tugsa ka na siya, tuling! Dito yun. Ay, kasyan! Ay tumukaw. Ay, kasi tangad na! Wala. Mayat ni tangad na rin yan. Dito tayong tukling. Lukas din ni tangad na! Maturuturo mo tatapdaw mo! Ako Alay, di tatatulay. Dito tayong tukling. Ngamhana nga nakibiyangan, duwa kayo lang niingin, tagin nagkam, no tato'y tuleng. Nya ka ngay maut. Buray ka. Lawlawigan. Ay ito manutot. Ay kung kunana di kasi ubo na. Alay, di tatatuleng Tukling ilaw-lawigan. dito lawlawigan. Oh. Tata, idlayat mo nangkal. Agin no na kayo. No nangag mo di kansyong kao. Iyak po mau. Dato kay di mapatulutulan dato yan. Amuray ka sulay. Kaya. Madandanaga na nagtatagkan di imana no ipatultul na to dur. Inaburay lang sidok mo ta. Awan ako Sa sa... tama nagtakkel man ni ay nagbusog kasla ulo pusa. Kasla ulo pusa si kanyo. Ay na. Ay na. Ang ulo pusa ata. Makaregreg mo da. Ang ulo ti pusa. Inya. 555. Ay, wow, sardinas. Makarel. Ay! Dakal. Ay, Ano, na. sige. Ay, laya. Napinatal talamata. Ang sarwa talawlaway gan ang gal. Alam mo launay. Inigama. Magapakiktok ka mo! Makanin din lukse, hindi ka babate. Ay, tayo, laya. Inigama. Angkal na memet no ating nga imang tigam mo. Asidog. As asidog. Inigama. Layang May nyaman ti mabuybuyaw yung ubing ditoy. Mabalin pa kasi kita na nyo makita launay. Sige ni oh. Hindi ba ni masakbayan yung mga laro? Inigama. Ay, tuling di mo na yan. Inigama tuling. Ay, mababaina. Inigama tuling. Ay, mababaina. Limtigan. Tuling. Kunara. Ay, oray ang uwang tuling-tuling. Baala ako na. Tuling. Ay, mababaina. Ulit! Inigama tuling. Ay, mababaina. Inigama tuling. Ay, mababaina.
good. Ay sus! Nakabaso lang ako! Apaya, Ay nadamdama dati agawit, balikid na balikid, jidana. imbal. Ay na. Ito, Kailangan ka. Apan namat pinaspos ka na lang. Ay nakinagmay, nagbagas mo niyo, ay na. Napuspos at Ay, atulay. natil-til dati pusa. Alright, ayan. Palakpakan tayo man ang kalinggo apo tabay sa isuna ng kisay, iti ladingit, iti pamilya nga nasugnan, iti Tano family. Ayan, agbago tayo nga lipasan ng kalinggo, aghay ka man pa di YouTube video tayo dyan ti lalaki nga naadyan kawkaway. Ayan, malay mo may sakamot nga agtrending dyan ti YouTube me, ket atang tumod iti makakursunada kinyam, ket pauitan da ka, baka pauitan da kamot iti basit nga gunggunam. Ayan, at tatay ang kalinggo, sinundo ka ijay tatay tulod na kamutlaang. Aguri ka damdama. Ayan, itulod na kamutlaang. Wow. So, pwede amin ang pasalamat kami tarating at ang Ay, aguri ka. Ayan, ikanda katibasit nga mga gunggunam ta gamin. GNT page kin YouTube niya ang isuleng at iti nang iti fans nga itad mi kano dagiti may ayam ming basit lang atay angkal limbagla pag meriendam damdama. Ayan, thank you so much angkal. Ayan, ang follow ka kin nag-subscribe ka di YouTube kin Facebook page niya ti Suleng tamabuyan to terupam no mapalabas si Manong Alba. Ayan ang kalikanda ka ti sticker mo tanong bagay Sabi mo, Jen, motor jen mo. tilo. At ang motor mo ay awin niya tricycle driver gan ipagkat mo tayo ta ayan ti Tricycle ayan ti mo. tricycle mo ta namo ka kulkulpya. Sticker na ita. Ayan. Ayan, once again, thank you so much, Uncle Linggaw. Palakpakan tayo na po ng Uncle Linggaw. Ayan, tatay, sinundo da ka ijay, tatay tulod ta kamot lang. Wow. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinangkol inggo tayo tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Hani tulod da ka ng Itulog ka kasi nagalaan, may kinyan. Well, naguri ka. Sukatan man, na baka nga kwalik. Mayat. Medium tibarong na datoy. Alay, ako rin Uncle tayo tulugdakan. Itulod ta kan angkal. Angkal, aglisi ka Aglisi sa ka. anak, tayo tulod men. Angkal, no dati kaya mong ibagag, patpataginop ka lang amo mga manang bubudeng kami. Amin ang kasapulam, Uncle. Itad may kinyam dahil tayo ulos, bidyas, itad may tanuhang kaglamin. Kung nadamo barya tabulsam time pagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Ayaw. Ijayon iti pagulwanan na suling tayo iti pagitupan ti angin. Ay di kuha. Gugudin nyo data pa awat pato ay pa iti manok data pato ti gugudin nyo. Ijay, upeng lisan nyo tadakes nga may sagay. Itayo. Saan ka man sa pag-ibig kong wagas ang iyong nadaramaoy na Ay inggo ay inggo utok nga di ka nalasatan inggo. Hoy, nainasala! Ay sala di bangkay. Ang umanay guys! Ay nabasit adati kaham nga inaramid da. Ay ali pasikit ti pang naniyusok tayo. Pasikay. Ninyamot ko ti pa nakaidulin mo. Hanggang at ang maktanga. Ay thank you so much ang kalinggo. Nyamot to pasiki. Alright, ayan natama-tama po diya. First time piningin. Hanggang behapo ka awit. Tagsubli kami behapo damdama. Wen ang kay nga awit apo tati paay iti bunggoy iti suling daos ban kada kayo tatangarabi kasla halo-halo umun-unog umimimas rumabrabi pumimpintas palakpakan tayo ng tiga suling Kastamat kiningin. salamat na ibang Rabi.